Mayong gabi mga higalang mga kaigsunan, niya nasab kita niining atong pagtuon. Niining gabi o nga atong gikalipay ang kagayunan di nakahimo kita sa atong pagpadayon sa atong leksyon niining atakna. Niining gabi murag wala kitay video no. Ang ato aron magtan-aw lang kita sa nga text o ganyang mapaminaw kining ato ra yung tingog niini nga gabi kay dunay problema ta sa atong video. So mao kini ang ato ang pagtuon karon, The Healing of the Blind Man Part 1 no. Para matan-aw na ko ninyo no. Yun ta karoy video. So ingon din sa ato nga leksyon, read John 9:1-16 no. What did the disciples think was the cause of this man's blindness, and how did Jesus correct their false belief? No? So, unsay gihuna-una sa mga tinun-an nga maoy hinungdan sa pagkabutan niining tawhana o sa unsang paagi gitul-id ni Hesus ang ilang sayop nga mga pagtuo. So, actually, awag kita sa pagbasa sa Juan 9, uno nga to sa 16. Di na lang siguro nato ni basahon. Total, kining ato ang sa unahan ini atong masabtan. No, nga maugid ni ang atong hisgutan karon. May tungod sa Juan 9, uno nga to sa 16. So, padayon sa atong leksyon, the disciples made a connection between sickness and sin. Ang mga disipulo naghimo og koneksyon tali sa sakit og sala. So mao na ilang gitan-aw. Murag dunay kadugtungan ang sakit og ang sala. A number of Old Testament passages point in that direction. So daghang mga tudling sa daang tugon nga nagtudlo o nagpunting ni ana nga direksyon. Itandi na siya. Yon din compare with Exodus 25, yon 2 Kings 5:15-27, 2 Kings 15:5, and 2 Chronicles 26:16-21, no? So daghang mga tudling sa daang tugon nagpunting niining mao nga direksyon. But the story of Job should have led to caution about whether such a connection always occurred. No? Apan ang istorya o sugilano ni Job na kinahanglan mitultol sa pag-amping kon ang ingon nga koneksyon kanunay ba nga nahitabo. Kaya mao man ay kasagaran nga una nga pag magkasakit, meaning nakasala na siya basta magdaot ang tao. Ang konklusyon sa unang panahon, sumala sa mga teksto nga gipanghisgotan dinhi, nga murag dunay koneksyon ang sakit ug ang sala. Pero dinhi imong masuta nga ang istorya ni Job actually dunay maampingon nga pagtan-aw niini kay ug imong tan-awon ang maong sugalanon sa kang Job, wala gyud no. Job was a perfect man. Pero nagsakit man. No, mao na siya magigsunan, no? Wala say sala nga nahimo pero nagdaot man. No. Sa atong pagpadayon nagingon din the disciples made a connection between sickness and sin, a number of old, but the story. So, padayon na to. Jesus sets the matter straight, not denying any connection between sin and suffering, but in this case, pointing to a higher purpose. So, si Ginoong Hesus, gitulid ni Hesus ang maong nga butang, nga wala maglimot sa bisan unsang koneksyon tali sa sala o pag-antos, no? Apan, niini nga kaso nagpunting sa usa ka mas taas nga katuyuan, that God would be glorified by the healing. Mo ni ang purpose, no? Taas kaayo nga tumong nga ang Dios
Ingon din sa ato ang pagtuon karon, madayeg, no? Mahimaya siya pinaagi sa pagayo. The account contains certain affinities to the creation story, that of God's forming the first man from the dust of the ground, just as Jesus makes clay to provide the blind man what was missing from the womb. Ang asoy o sugilanon adunay pipila, kang mga kalambigitan sa sugilanon sa paglalang. Ang pag-umol sa Dios sa unang tao gikan sa abog sa yuta, Genesis 2 versikulo 7. Sa mga si Ginoong Hesus naghimo og yutang kulunon aron matanaga ang butang nga tao, no? Kung unsay nawala gikan sa tagwangkan. Just as Jesus made a clay, no, naghimo siya og yutang kulunon aron ang taong buta, no, maprovidean, no? So, kung unsa ang nawala gikan sa tagwangkan sa usa ka inahan. Now, sa pagpadayon nagaingon sa atong leksyon, in Matthew, Mark, and Luke, miracle stories follow a common pattern, no? Diha sa Marcos, o diha sa Mateo, sa Marcos o sa Lucas, ang mga sugilanon sa milagro nagsunod sa common kaayong nga mga sumbanan. An expression of the problem, the bringing of the individual to Jesus, the cure, and recognition of the cure with praise to God. So, usa ka pagpahayag sa problema, ang pagdala sa individual ngadto kang Ginoong Hesus, ang tambal o ang pag-ila sa tambal uban ang pagdahig sa Dios. Dugang nagaingon din in the story in John 9. This sequence is completed in John 9:7. No? Ang sugilanon sa 1:9, kini nagkasunod-sunod na human sa 1:9:7. No? But typical of John, the significance of the miracle becomes the much wider point of discussion. Apan kasagaran ni Juan, ang kamahinungdanon sa milagro na himong mas lapad nga punto sa diskusyon, leading to a long interaction between the healed man and the religious leaders. No? Unsa di ay mga kaigsunan? Nga naghatod sa taas nga interaksyon tali sa naayo nga tao o sa mga leader sa reliyon. This striking discussion revolves around two intertwined, contrasting pairs of concepts. Unang nga pair, sin, then works of God, no? And blindness and sight. Kining talagsaon nga diskusyon nagtuyok sa duha ka mga nagsumpaki nga magkalahi nga mga parisan sa mga konsepto. Sala, dayon mga buhat sa Dios o pagkabuta, pananaw. So munay contrasting pairs of concepts, no? Sa pagpadayon nag-iingon din the narrator does not tell the reader until John 9:14 that Jesus did this healing on the Sabbath, which according to tradition and not scripture violated the Sabbath. No? So ang nag-narrate, no? O ang narrator wala magsulti sa magbabasa hangtod sa Juan 9:14. Nga gihimo ni Ginoong Hesus kini nga pagpangayo sa adlaw nga igpapahulay nga sa umalas tradisyon o dili sa kasulatan naglapas sa igpapahulay. So, tradisyon kining ilang ginauna nga si Ginoong Hesus nakalapas. Dili, no? Ang balaang kasulatan wala maghisgot sa violation sa adlaw igpapahulay mga kaigsunan. And thus he was counted as a Sabbath breaker by the Pharisees. Og sa ingon giisip nga usa ka malapason sa igpapahulay sa mga Parisiyo. Ilang gitan-aw nga kini nga mao nga kahimtang usa ka dakong paglapas sa panahon sa adlaw igpapahulay. Pero atong bantayan sumala sa tradisyon, di ba?
So, padayon na to. Their conclusion was that he was not from God because they maintained that he does not keep the Sabbath. Ang ilang konklusyon mao nga siya dili gikan sa Dios tungod kay sila nagingon nga siya wala magbantay sa igpapahulay. So, he does not keep the Sabbath, but others found it troubling that a sinner could do such things. John 9:16. No? Apan ang uban nakakaplag nini nga makahasol nga ang usa ka makasala makahimo sa maong mga ilhanan. Juan 9 bersikulo 16. Ay sa ilang panahon posible nga wa gyud tawo nga nakaayo og mga nagbalatian nga dunay mga sa tawa wa gyud sila kasaksi sukad basukad nga dunay mga tawo nga naayo gikan silang balatian nga nahimo og milagro posible ni ana nga panahon. Diha ra gyud sa kang Ginoong Hesus. Manang dili sila nahasol sila sa panguna-una nga naabaday usa ka makasala mga makahimo og mga ilhanan, no? So, dinha mga kaisonan. So, sa pagpadayon, the discussion is far more over, but already a division appears. So, doon na panagbahin-bahin, no? Ang panaghisgot layo pa sa pagkahuman apan usa na ka division ang nagpakita. The blind man is becoming more and more clear about who Jesus is. Ang butang nga tao nahimong mas ug mas tin-aw may tungod sa kung kinsa si Ginoong Hesus. But the religious leaders are becoming more and more confused or blind as to his real identity. Apan ang mga leader sa tinuoan sa reliyon misamot kalibog o buta sa iyang tinuod nga pagkatao. So dinhi mga igsoon atong pamalandong pag-ayo, no? So dinhi kini nga mga pangutana karon kitay muhubad niini og magmamalandong ta niining mao nga pangutana. What should the story tell us about the dangers of being so blinded by our own beliefs and traditions that we can miss important truths right before our own eyes? Mao kanay pangutana, unsa ang kinahanglan nga isulti niini nga sugilanon kanato may tungod sa mga kapiligruhan nga mabutaan pag-ayo sa atong kauglingon nga pagtuo og mga tradisyon nga kita masipyat sa importante nga mga kamatuoran at tubangan mismo sa atong kauglingong mga mata. Muna ang tao usahay tungod sa tradisyon mas ilang palabahion ang ilaang namatan og hayag nga ilang ginahimo apan ang mga kamatuoran sukwahi og dili na nila dawaton mga kisunan. So niini nga gabi atong gikalipay ang kahigayonan diin si Ginoong mga kisunan naghimo og usa ka pag-ayo sa usa ka taong buta. Gikan pa sa iya ang pagkatao gyud og hantod nga nadako na lang siya. Mamangani ang mga tao nagauna-una nga ang iya ang pagkabuta tungod sa sala niya o sa sala sa iyang ginikanan apan sumala sa narrative sa ato ang sa Juan 9:1 ngadto sa 16 wala dili mao ang hinungdan nga tungod kay ang ginikanan nakasala ba o ang maong tao nakasala ba sa iyang pagkabuta kundi niingon si Ginoong pinaagi niini mapadayag ang gahom sa Dios mga kaisonan. So niini nga gabi nagahimo kita sa atong pag-ampo niini nga gabi. Amo gamanan maluluyon nga manakas mga langit sumakasapa among ikalipay ang gayunan diin kami nagahimo sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpainumdum nga ni kanamo. Nining usa ka pag-ayo sa taong buta nga mag-aabli sa among una nga mao
nga dili di ay nga tungod kay nakahimo kami sa laod mo kanang nagbalatian kami, no? Kay usa niini kining maong tawo na himong ehemplo nga dili di ay matawag og panulundon, no? Sa laing pagkasulti sa una-una sa uban mga kaigsunan nga kung ang tao nakasala mo nang nagbalatian siya o nagbalatian siya tungod kay siya nakasala. So salamat kay Ginoo sa imong dakong hatag kanamo niining usa ka importante kaayo nga topiko sa amo pagtuon o nga hatag kanamo ang mapinadayonon nga pagpamalandong niini o maghatag kami og panahon sa pagtuon sa imong mga pulong. O nga salamat sa imong pagkamaayo, pagtubag mo sa among pagampo, labi na pagpasaylo sa among sala. Kining tanan amo gilawmang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalang mga kaigsunan, inis Brother William Caber magaingon, mayong gabi o panalanginan kamo sa Dios.